Kay matud pa, wala may space sa unang panahon pa. Ang space nasulod pa atong gamay nga nibuto. Dito ra ang space. Hantod nga nidako ang space, nidako hantod wala ray segundo dako na kayo ang space. Mao na ilang pagtuo may ison pero tinuod ba ka na? Tinuod ba ka na? Nga kining universe makita mo perteng dako kining earth, kining sun, moon, stars, daghan kaayo ang mga planets. Gisud lang ni sa gamay kayo nga point. Ug salit lamang by chance ni expand, then nigawas na dayon ang tanan. Tinuod ka ni dili mga igsoon eh. Bot-bot ka ng istorya nga ang nothing makaproduce og everything. So, ang insakto is nothing cannot produce something. Ang wala dili gid makaproduce og something. Mutuo ka nga kini ikan sa wala gikan gini sa naa mga igsoon. So, ingon dayon sa ikatulo, something or someone must have caused it. Ang usa ka butang, example kini, nagi nag-cause ni ani, di ba? Dili imposible nga niabot lang kining butanga di ani, kining electric fan nga walay nag-cause ni ani nga mabot di ani.